Kuya wala ning sigbaktas oy. Dili pa jud sa bungtod nga matawagan. Tag natin makita number dire kay tong si Cordope mo pulos nga pagkataon tong bala manguyaw. Hala, sa mani. Number ni sa loto sa last 2. Number man di ay ni. Tawagan doon ako yung number bitay. Arangan pa ni ka Cordapio. Ang tagwapo ng tawhanan ni. Siyempre atong nang murag na tukmul. Ay. Uy, may kamera. Hey! Sa mga ilo ni? May ilo diri? Uy, mara unas. Lights na ni. Uy, nanawag sa ni. Hello? Kinsa ni? Hello? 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 Sa mga signalan ni. Hello, hello? Hello? Atay, may signalan ni. Hayag, signal dire. Hello, kinsa ni? Asa ang mga signala, uy? Hello? Hello? Katak daw ko bitin, may signal dito. Uy, kadlok. Hello? Hello? Uy, tubag! Hello? Oh, nari signal. Hello? Asa agigan sa akong number? Gay! Yes! Gay! Halo kuya, pwede makipagpaila-ila ni mo? Kuya, ano sa'yo mo ngalan? Hello? Ako dahil si Rosie, alias Joe. Ikaw, sa'yo pangalan niyo? Ako dahil si Melinda. Kuya, pwede mangutana? Na kay uyab? Ako, wala ra ba ko uyab? Pangitaay pa lang. Ikaw, na kayo uyab? Wala. Pwede mo sulod? Musulod? Ha? Asa? Sa puso mo. Ay! Huwag ba kubit? Ay, bili na lang. Pwede ko makikita ni mo, Rosie? Joe? Oh, sure. Kano saman? Karon na. Bubaba na ko. Damilasi. Milasi di ka lockdown. Hala. Asa man jud di ay ang exact nga lugar ana nga magkita ta. Dito ko sa sagingan, itong sa unas. Sige, maadto na ko dito sa sagingan nga naiunas. Few moments later. Oh, nana ko diri sa sagingan nga naiunas. Asa naman ka? Naawang ko diri. Punta ka nakitaan. Oh, nana ko diri sa sagingan. Kini ni dahag unas. Day ka dapat. Describe da ni imong lugar ug asa karon. Na ako diri sa sagingan nga dagaglaya, dagag dahon. Napay kepe-kepe. Nya ni mga sagbot. Nya nay puso ug saging. Oh, nana ko diri sa naikuan. Sagingan. Napuyunas. Naipuso. Naikipi-kipi. Asa man jud ay ka? Naaw pay puso diri. Tulo. Para sa imo, para I love you. Asa man jud ay ka? Dito mo kay boyfriend ba? Basta ako bi. Amigas, nya dagom pag yun. Makilid. Ayun. Oh, dahil kipi-kipi. Asa man jud ay ka? Kaya no, ikaw ba pang mawak dira, nga naman po yung mga lamok dire. Ligwa, sigyog-gyog sa kong bukag, pamangitan akong kuto. Namang po yung tagom. Bakilid po. Pangit lang. Ha?
Sa man jud. Pahambugay na lang ta. Umagkita ta. Kasi kita, nawa may kita. Di ba din naman na tayong dalawa? Hindi na tayo para sa isa't isa. Ay, isa. Ay, namlay color sa langit ro. Diri blue. Diri di kay blue. Saan eh? Hello? Diyos miyos, namatay. Hello? Jud ay ka. Nako diri sa may duyanan ba sa sagingan. Color doon yun na ipagka-peng. Napag ko diri asa na sagingan. Kung ikaw diha na duyan, ako po diri na pante. Ha? Pante? Kasuti kag pante? Pwede tita ni John John. Ha? Tarong-tarongan na yung panti-panti dira. Pasig, gunalan ta kaning bani ang gunitan karon. Ha? Bunalan ko na yung sumbani? The pet. Bitaw, pagtarong bitaw. Asa ka? Apo na ba ya? Nya. Oh, kaulan nun na. Kanina pa ko gi kapoy diri awa, dang giglamok dayon. Lighting ang kameraman diri oy, kapoy nagbalik-balik. Diha pa dong si Muha. Ha? Miris na niya. Kisig balik-balik. Kung siya ang ibalikan. Bitaw oy, kabalo man ko nga nara ka diha sa pikas sagingan. Turo ko. Turo. Ha? Kabalo man ko. Inakas akong likod. Nagpa-asif lang ko para dagduulon ko nimo. Kabalo man dahil ka nga na ako dire sa likod nimo. Ngano nagpadugay-dugay pa man ka? Ito yung man akong padugay-dugay ta. Aron magdugay ta. Bisag way kita. So ikaw mo kayo makipagkita sa kuha. Ikaw yan diri ah. Sige. Muadto na lang ko. Baka mo dali mong gusto. Ako'y muadto. Hi! Whoops! Hoy! Social distancing. Gusto mo sa ko, virus? Wala ta. Gabi ha, pud mo uy. Wait lang. Di ba kung tawag na ko gani ha? Oh, ako to. Daghanat kong lamok diri uy. Pwede dito na to sa unahan mong istorya. Tara. Tara. Libur Biners.